Maigsoon mayong gabi. Niyata sa atong tulumanon ng atong katinawan sa pagtuong katoliko. O unahon na to ang unahon na to ang atong pag-ampo pinagining musunod. Sangan samahan sa anak o sa Espiritu Santo. Amen. Ginong Diyos lang itong amahan, pinagisingan ni Jesus nga imong anak, nga mingon bisag unsang butanga, nga maayo inyong pangayoon sa kong amahan. Gamita akong ngan, yan ang ihatag kaninyo. San Juan, Uluhan 16, Tudling 23. Langit ng Diyos, samahan, among gitugyan, nga among kugalingon, nga imuming kiyahan, sa mga pung nga among ipambit, pung sa Diyos, ug-usab sa mga pagtulunan nga mag-aagni kanamo sa pagpambit sa imong tinguha og tumong nga maong paghinulsol sa mga sala o pagbuhat sa mga butang nga imong gitudlo aron kami maluwas. Amo sang ipangayo ang kalinaw sa kalibutan. Niulbo naman ng pipila ka mga nasod, kanang mga kinabuhing nakalas, o kami na nga muyo usab lang itong amahan. Pinagis manabang ni Santa Maria nga ang iyang pag-ampo ngadto kanimo sa among gipangayo nga maong mga kalinaw, malikay kami sa mga dawatang buhat o nga magpadayon kami sa gitudlo sa mahal nimong inahan nga mao pagpaubos o pagtuman sa kabubuton sa Diyos. Amen. Sangan samahan sa anak o sa Espiritu Santo. Amen. Maigsoon niyata sa atong tulumanon nga atong katinawan sa pagtuong katoliko uban nato karon si Brad Aureliano, Brad Aling Bacalso, nga usa ka very dedicated Catholic lay minister. Usa sa mga lay ministers nga mutunga sa bukid. Kinatumyang bukid sa Talisay, Tapul, Hawanay, uban pa. Nga ubos sa kamanduan sa ato mga obispo na tao ning Catholic lay ministers. Nga nalipay ang mga pare kay makaabag yun kanila sa mga buluhaton nga Diyos nun o pagtudlo sa doktrina katolika o pagtudlo sa pagtulunan sa kaluwasan. Catholic lay ministers, muadto nga doon ay otoridad sa mga kura paruko sa pagtigom sa kasaulugan sa pulong. Niya, doon sa mga pangutana nga ato niyang madungog, pero sa dili pa atong mga pasalamat sa atong magagahom nga Diyos, o labi na niya itong miaging katiguman sa all Catholic lay organizations. Niya itong miaging sabado o gilabihan daghana sa nanambong pagkadaghan daing mga kaugpungan o kapunungan sa Katolikong laiko, mga lay people, Council of the Laity, Panguluhan ni Sir Fee Barino, nga nailasad sa iyang mga pabsanon nga kinabuhi o pagtudlog panigingnan sa pagmahal sa pagtulunan sa Diyos o sa pag-agak sa mga Catholic lay minister, Catholic lay people nga maduol gyud sa buluhaton nga Diyos nun o galang sa ilang kaluwasan, atong kaluwasan o sa paambitan natong nga mga tao nga gihaw kayo sa kamatuuran. So, salamata sa atong Arsobispo, yang Ekselensya Jose Serapia Palma, nga mo nangu pagkadakhan sa lalay mga kapunungan, diya pa'y 2,000 Hail Marys. Kapunungan na nga ang tuyog tumong ang pagdasig nato sa pag-ampo Santos nga Rosario, diya sa pagsubay sa mga misteryo nga nagbatbat sa kinabuhi, sa kalipay, kahayag, kasakit o pagkabanhaw ni Kristo.
O niya mga igsoon, akong ihatag kaninyo, atong paminaw si Dungaling Macalso. May gabi, Dungling. Paminaw sa atong istasyon DYRF, Radyo Persa, usanan nga nagsunod sa programa katinawan sa pagtuong Katoliko, nya sa nagsunod nato labi na diha sa paring Rudy Cabigas atong City Councilor sa City of Talisay. May gabi diha pare. Unya sa atong mga kaigsunan nga naminaw karon atong acknowledge sila karon, pero sa dili pa ato dining ablihan din ko sa kapangutana brothers, so nga akong na tan-aw diha sa social media sa Facebook nga dunay dili Katoliko nagisgot may tungod sa kining atong tinuoang Katoliko nga giimbento lang kuno ni Sin Ignacio sa Antioco, ug mao ba to iyang sulti nya ni kuan ni approve si Constantino, so dili gigikan Ginoo kang Kristo kay giimbento man kuno ni San Ignacio sa Antioco og giaprobahan ni Constantino ni adto ng 4th century. Paleho kuno brother. So Salamat kay Dungaling, kay ay ka makros. Ako sa nang natagbuan na. Ngayon lang ingon nga kanang Iglesia Katolika, the World Catholic, na binto na ni San Ignacio sa Antioquia sa mga 105, 110, 105 o 110 ano Domini, ang pong Iglesia Katolika nga mo'y gigamit na nga mo'y usa ka timaan o ngaan sa matuod nga iglesia nga itukod ni Kristo. Inventor din nagtao. Ingon sila nga ng mga Katoliko, dali kay madaas mga invento katakos mga labaw nila nga sama sa mga obispo. Dili na mao, dili na tinuod. Kay si Kristo yung nagbuot nga ang iyang iglesia, ang iyang simbahan, pagkatawag og balay sa pagampo ug pagkatawgon og ngan alang sa tanang kanasuran. Mabasa na nato sa San Marcos 11 versikulo 17 nga the name, by the way, kanang simbahan duhay kahulugan na ang building na San Juan 21 unong atos unahan nga ningon si Jesus, inyong gihugaw-hugawan ang balay sa akong amahan. Ngunit simbahan nga building. Pero sa Colosas 5:14 ningon San Pablo nga ang iglesia na magpuyo sa balay ni Ninfa. So si Ninfa usa ka arang-arang og balay sa ka madasigon kay ang Kristohanon, unya ang community, ang kaugpungan maadto magtigom mga unang mga tinawag si Ginoo nga mao ang pundok sa matuhuon og sila adto magkatigom. So dili ni building, mao ni ang pundok sa katawhan nga gitukod ni Kristo anyo 33. Unya matud pa ni Kristo ngadlan ang maong pundok og alang sa tanang kanasuran. Unsa man ang alang sa tanang kanasuran? Doon ay duha ka in English ang Catholic o Iglesia Katolika nga giingon ni San Pablo nga nang sigayo ako higala nang umusta ka ninyo ug ang tibuok Iglesia iya sa buhat 9:31 nalitok gyud sa Griego nga Biblia nga naingon himin Ecclesia Catholis Tees Judayas kay Galileas kay Samarias irinin ikinin o ikomodum momini. Nalitok yun ni San Pablo, Ecclesia Catholis. Ang kahulugan, iglesia nga makailapon nga niabot sa Galilea, Samaria, Judea o subang mga dapit nga nalig-on
o diha ang presensya sa Holy Spirit, Espiritu Santo. So, Iglesia Katolis. Dili kay si San Ignacio Mogi nagbugna niya na it is taken from the Bible, from the Word of Christ, nga ningos Kristo nga kong simbahan, pagganganlan o alang sa tanang kanasuran. Mo nang Universal or Catholic, Iglesia Katolika. Sa laing bahin sa Roman 16:23, si San Pablo ningon, Iglesia Universa. Pareha na ng Universa o Katolika. Catholis. So, balik ko na to, dili gyud gikan ni San Ignacio sa Antioquia. Igo siya nga, nagbukan niya na o gisawan sa mga obispo, yes, that is written in the scripture. Nasuwat na. Mao nang gitinguhan ni Kristo sa San Marcos 11, versikulo 17, nga ngiyang palay o simbahan kon pundok pagganganlan o Iglesia Katolika. Mao na atong tubag sa imong nadawat dong aling pangutana nga ato sang tagdon o mao na ang tinuod. Unya Brother Sok, na sila paluapan na nga ilag yung isumpayan nga kining Iglesia Katolika Romana niya, gikan man sa imperyo sa Roma ug dili konektado sa mga apostoles. Kay ingon sila aprubahi ko ninyo nga doon na ba'y konektado ning Iglesia Katolika Apostolika Romana gikan ngadto sa mga apostoles. Mao na ilang question, Brother Sok. So paliw ko. So mayo ka ng maong pangutana, takos ug angay gyud nga kinahanglan ato nang matubag. Kay that is common in the minds of Christians and also teachers of faith nga the true church founded by Christ in Jerusalem. Nganong ganlan naman ninyog Romana nga gikan man sa Jerusalem. Mateo 24. No, Lucas 24:47. Nga mayang balita, isabwag ninyo sa tanang dapit na maabot ninyo nga magsasangyaw o kini nagsugod sa Jerusalem. O Jerusalem, kanong narumana man na. Diya sa buhat 23:11, mao ni hinungdan. Nga ningon San Pablo sa buhat 23:11, ug nakita ko si Jesus nga human na banhaw. O gitawag ko niya. Ug miduol ako, Ginoo. Og mingon si Jesus, Pablo, ingon nagpamatuod ka kanako dito sa Jerusalem. Muadto ka sa Roma, pagpamatuod kanako. So from Jerusalem to Rome. So San Pablo, sa dakong pagpaubos, misanong siya. O pag-adto niya sa Roma, iyang naibawaan nga, nag-una na di ay si San Pedro dito. So nikatap na ang panudlo nga Kristohanon sa lalang dapit dito sa Roma, ug daghan nga mga Romano, nga mga pagano, nabunyagan, dawat sa pagtulong na ni Kristo, nalipay kayo si San Pablo, pero nasubusan. Tungod sa kadaghan sa mga Kristohanong Katolikong gipamatay, thousands of thousands, dili lang kay unararyong pila kalibo. Kaya ningo si Nero, ang emperador. Saan ang emperador? King of kings and king of all nations, king of all kingdoms. Ang imperyo, usa na kagahuman kaniadto nga mao'y hari isna mga hari. O tanang mga nasod o gingarian, ubos sa imperyo. Ningon si Nero, nidaghan na kini mga Kristohanon. Mao na ning moalsa niya sa kong tronog, idlabay ko nini, kinahanglan nga ako ning puuhon, patya tanang Kristohanon. Mga gladiators, mga sundao, pila kagatos nga nagdag, binaid nga espada, mga leon nga gutom nga gipalit sa gikas Africa, gilaw ug thousands of thousands. Si San Pablo nakaingon, pagkadalaygon sa maong mga tao nga wagay kahadlok sa pagpakamatay, andam og tagana, ug andam sa kayo sa paghangop ug paghigugma ni Kristo, sila magpakamatay tungod ni Kristo. Kaya nga to sa Ginoo magpakita kanila
pispira sa di paslapat yun. Kung niyon Ginoo ayaw kahandok sa nagapatay sa lawas, dili makapatay sa kalag. Na nasa San Mateo 10:28. Kung sa nag-ingot San Pablo, kamong taga-Roma, pinili sa Diyos, hinigugma sa Diyos kamong taga-Roma. Pinili sa Diyos, hinigugma sa Diyos, o gihimaya sa Diyos, kamong mga taga-Roma, nga mituo ni Kristo na himong Kristohanon, ang inyong pagtuo igamantala sa tibok kalibutan. Ang inyong pagtuo igamantala sa tibok kalibutan. Kay duguon nga pagsaksi, ang dakong pagtuo ninyo kang Hesus, nagaagda sa kaisog pagpakamatay, pagsaksi nga siya tinuod nga alagaran, ug dunay Dios nga mangluluwas. Ang iyong pagtuong taga-Roma imantala sa tibok kalibutan. Mabasa na sa Buhat sa mga Apostoles, o naasad sa specifically sa Roma, Kapitulo 1, versikulo 6-8, nana niyang ingon nga, kamong taga-Roma, tinawag sa Diyos, pinili sa Diyos, hinigugma sa Diyos, ang inyong pagtuong nga taga-Roma. Penumdum, mga taga-Roma, Romano, ganituon na ni Kristo. Muna mga igsuon nga, from Jerusalem to Rome. Wa na mangangkon ang Katoliko nga diha matukod ang iglesia sa Roma, kundi lang sugod Jerusalem. Apan dito mapaila ang katinuod, ang katalamdon sa pagtuong Katoliko nga pakamatyan dili sa libo ka libo lang, thousands of thousands nga siniro mo'y nihimo niya na. So, muna adungli nga from Jerusalem to Rome and from Rome throughout the world. Muna yung mabasa na to at na sa lain nga dili na sa Biblia, na sa Grolier's Encyclopedia, Volume 5, page 106. Nag-ingon, the Catholic Church is the divine society founded by Christ, endowed by the outpouring of the Holy Spirit on the day of Pentecost. And this name denotes the body of the faithful in communion of the Bishop of Rome, hence often called Roman Catholics. Managan lang tag Roman Catholics, tungod kay gikas Jerusalem na to sa Roma, o niya diya sa Roma, diya sa niya giningkuran ni sa Pope Francis, ang lawom ana, na ang lubong ni San Pedro, muna nga gikan sa Roma, gikan sa Jerusalem nga to sa Roma. Niya, Brother Sok, musumpay mo din sila kung kamo maugyod mo angkon mo nga si Kristo may nagtukod. Niya mo sa pakiro man kay mo, iyan na din na diya sa Facebook, Brother Sok, nga so pakiro man kay mo, niya na mga mahugaw nga pagkaon, inyo magikaon. Pananglit, pananglit, kining baboy, inyong kanon, gilimpyuhan naman gani. So, ayun lang nagugasi, kanan lang na ninyo, mo yun na ilang sultim. Nakaingon ko sa tanaw, Brother Sok, nga sipiat bang logic ba nga baboy kuno din na lugasan, limpyo nung gana, ayun lang gugasi, diretso lagkaon. Mo na ilang logic ba nga gamit, Brother Sok, kung sa'yo mga explanation na ni. Ang base sa Biblia nasa Leviticus 11:1-20, mga talaan sa mga kalanon nga inganlan o limpyo, kalanon nga hugaw. Maritas mga langgam, katong mga langgam nga dumadagit, hugaw na para ninyo. Ang mga isda nga way hingbis, way kapay, hugaw na para kaninyo. Ang mga pansat o kining mga crabs, hugaw na para ninyo. Og sa mga mananap nga patiil, tanang mananap nga upat ang tiil, buwak o kuko nagpangusap sama sa kabaw, kanding, baka, karnero, usa. Mag-usap-usap man ibig sabihin kaon niya, buwak o kuko. Pero ang baboy nga buwak o kuko, di man magpangusap, hugaw na para ninyo. Mo nang talaan sa mga hugaw. Nya mo nang nitabo sa atong mabasa sa San Marcos City, niya utsong nga to sa 9 nga napil pag-atake sa mga
pangulos sa mga Hudiyo ang mga apostoles og nanalipod si Kristo may tungos pagkaon. Ingon si Jesus, wa mo may baw nga ang kalanon gikas sa gawas mo agis ba padung sa atong tiyan ilabay silit. Dili makahugaw ang pagkaon gikas sa gawas. Kaya wa na mohapits kasing-kasing. Ang makahugaw ninyo mao ang sala, ang paglapas sa sugo, pagsukol sa ginikanan, pagpatay, kini mo'y makahugaw ninyo, dili ang pagkaon. O kikan karon sultihan ta mo, nagamalinis na ang tanang pagkaon nga hugaw. Ya sa buhat 11, 10 ngadto sa 11, si San Pedro nga dito sa taas o sa kabalay nga flat, dito siya nagampo pabot sa kautuhon. Nga hiabdan siya sa kautuhon kay manaog na aron mamanito, pero gituntunan mo siya upat ka corner nga dako kayong habol nga tanang mananap nga nagkamang, tanang mananap nga upat ang tiil. Siguro na nagkay baboy dito, kanding o kabayo o ba, ningon man ang tingog sanghel. Pedro, umihaw ka, nini, ug kaon. Tubag man si San Pedro, Ginoo, sukad sa kong pagkabata, wagi miagim pagkaon nga hugaw sa kong baba. Dili ko mukaon niya na. Kay hugaw na. Ang kuban, ningon man ang anghel, Pedro, ayaw pagdali sa imong sulti kay ang Diyos nag-ingon. Ang tanang hugaw nga pagkaon, nagamalinis na. Wa na hugaw. Mao na nga, doon ay mensahe. Yung uban ng mensahe ni mga tao manto nga mga pagano nga dawaton. Himaghinay ta kay og kiniusan ni kapasumbingay, pero dili man maayo kay patyon man, ihawon man. Ang mood sabot niya na nga ang pagkaon nga gilimpyuhan na sa Ginoo, limpyo na na. Manalingo si San Pablo sa suwat Roma 14:20, ang tanang pagkaon limpyo na, ang mga hugaw limpyo na. Kuno na nagpabiling hugaw, dili ang pagkaon. Ang hunahuna sa tao, mo'y hugaw. Dili ang pagkaon, nga gilimpyuhan na sa Ginoo. Muna nung aling itong ikapambit sa mayong pangutana nga gipadasad sa atong mga amigo pinagini mo, pero ato sang tagdoning pipilan ito ka mga pasalamat sa atong mga kaigsunan nga naminaw nato, no? Atong mga pinangga kayong mga Catholic Faith Defenders, doon narabay pizza size ug city sa September adto sa Bato, dako ng parokya sa Bato, yagi kasi lungos doon sa Bato, doon ay Catholic Faith Defenders sa Cebu chapter nga maghatag og seminar, ya doon ay open forum, doon ay rally siya. Ya mo na nga ang pizza September size o September City. Ya ato sang mga pasalamat sa atong mga igsuon nga nag-ampo sad para sa itong programa, ya mga matinabangon sa kanya sila sa ilang mga silingan nga kabos. Brad Sulping Algere diya sa San Fernando, kauban siyang asawa, daghang kay mga suliran nga may nagbuan, niya mo ni Brad Sulping, maatiman gyud sila. Niya butan kay sa ning asawa kay wa gyud mamandong siya bana nga may natagon. Niya kining musunod Sulping Algere, Brad Jeffrey Kilyusa, Brad George Torrefil, niya si Brad Julius Lawas, mo presidente sa Catholic Faith Defenders chapter sa San Fernando, Cebu. O sila si Emily Cabrera, Cabrera, Loli Ilaya, si Emily Albanosan, mga prayer support nato. Salamat kayo. Niya ato sang mga pasalamat ni Brad Sister Fee Barreno nga mo'y presidente sa Association of the Catholic Laity of the whole Archdiocese of Cebu.
siya ay nagalagad. Sister Fee Barino, mapabisanon kayo, o Sister Brad Cesar Lindas. Salamat kay Brad Cesar. Ya, sa di tama limot tuling ato sa ning pasalamat sa Talisay City, mayor mo, Mayor Samsam Gulyas, batanon nga malagaron kay Makabus, kuyog niya iyang minahal nga asawa Honorable Ria Congresswoman Gulyas, sa 1st District, nagalangkob sa Talisay, Miglalilia, San Fernando, Naga, Karkar, ug Sibunga. Unom ka LGUs. Ilagara niya mga trabaho sa Congress, niya maka-apilan siya sa mga panalangin, mga trabaho panalangin sa mga kabus, mga batanon, dadon giniya ngadto sa 1st District. Muna binangga sa siya si Honorable Ria Congresswoman Gulyas sa 1st District. Salamat nato ni Mayor Samsam nga kada simana mo at gyud 22 man ka barangay in Talisay, pero one at a time nakita niya nga dito sa barangay kung mo doon angay yun tungod kay doon nakita niya mga kabataan nga dagko na, ang uban mo pamabunyagi wasan ka eskwela, ang uban mga masakiton nga tigulang nga kinahanglan pagatiman nga maduol dito na to, dito niya masayre sa iyang barangay visit. Unya uban niya ang mga pinangga siya ng kauban, sila si Honorable Vice Mayor Richard Fernandez Chuy Asnar, nga mapapsanon nga nagpadaog mga tabang sa 22 ka barangay, mga fire extinguisher nga magamit siya nagsunay simakod nunay nagsugod nga kining sunog niya mga mga pag-alimasan sa kining mga sakit nga mananakod simbako, doon na siya mga tao nga mususi ini ug mutabang gyud sa pagkinahanglan nila. Yauban nini ang atong mga konsyal nga maligdong ug maalagaron sa mayor sa katawhan sa Dios sa Talisay, Digul Gulyas, kung mga councilor na ni Honorable Digul Gulyas, Honorable Maning Cabrera, Honorable Rudy Cabigas sa kong pagumangkod. Butan may natagon kayo. Si Danilo Caballero, Gail Restauro, Ferdi Rabaya, Atty. Rocky Bass, si Alicto Bacaltos, si Dexter Daan, P. Ilanan, o si Vina Conchel, taga inyo ni Dung Aling, inyong Conchel, ABC President, automatically member of the City Council, o si John Restauro Iski. Mga pasalamat na to. O nadawat sad ni Mayor Samsam ang mga awards tungod siyang kakugi ug pagkamalagaron, ang Seal of Good Governance sa taas nga award nga gikas national ihatag sa local government nga malagaron sa Makabus og youth development, auxiliaries. Ang doon na sa siya ay iyan og Asia Pacific Luminar Award. Asia Nations naglantaw nakakita sa bayanihong halad ni Samsam Gulyas, kadawat og award, Asia Pacific Luminar Award. So salamat kayo Dungaling niya, balik tanimo. Salamat Brother Sok sa imong mga paibaw. Doon ako'y nakita nito sa Facebook Brother Sok, kinsay nga post ato nga ako nakita ni ikaw nga nagdaman kag certificate ato, ako natanaw dito accreditation man to sa unsam to siya Brother Sok, palihog kuno kay ikam gyud nagunit ato sa certificate. Dako kay hugna Dungaling ako magdahong nga maka tambong ko pastila naghana na sa to mga Catholic lay organizations, mga laiko ba pwede naghana kapisa gatos nga nakatambong yun primarily nga naka-comply na sila mga kikinanglan sa pag-report mga 85. Mo lagi nga mo dito nga atagan o accreditation sa committee nga gilangkuban sa mga malamon malagaron nga mayingon nato mga dagko sa Commission on the Leyte. Nahimo ang tigom pagsusis matag kapunungan
ug hangtod gihukman nga aprubahan. Pero ningon si Arsobispo Jose Serafia Palma nga kining pagtuon sa matag organisasyon sa Leyte, mga laiko, ni apil siya sa pagpamalandong kung kinsay aprubahan. Yan, nakugang ko kay gitawag man ika-75 nga numero Catholic Faith Defenders ang certification of continuation for another 3 years. Yan, sunod na sad nga another 3 years kung mabuton pa ta. So, nakahila ko kay nadunggan mo good nako nga ang Catholic Faith Defenders ma-erase, ma-driven out from the list na kugang ko. Ya, mo na nga gitunol na yun ang gipasaka ko stage na gitunol tong certification nga this certification really ratifies that you are qualified and you are in service of the Church of the Archdiocese of Cebu. Muna nga, kahila ko kay ang una-una na ko nga doon na naling na-apply nga mawa na nga itong Catholic Faith Defenders Cebu chapter nga nagsugod yun sa pagtuon sa mga pagtulunan sa simbahan sa tuig 1938. Mo gani pag-ulbos ka doon, gubat sa kalibutan. Ang mga Catholic Faith Defenders nga matay na. Yan, nakadawat sila mga People Award. Si Pedro Cabalona, si Martin Berido, si Raimundo Riuma, o si Leonardo Berido, manghod ni kining Martin Berido. Kadawat sila People Award. Pro Ecclesia et Pontifice. Yan, gisabak na sila ni Padre Ondoy Renes nga mo'y nag-challenge nga kinahanglan kung magpanalipon mo sa pagtuo, doon na'y husto nga pagsabot o pagpanudlo. Kada mesa na ako sa alas 8, niya mo dapit ko niya human sa mesa, pamahaw, open purong ta, pinangutan na ni, mangutana mo na ako, mangutana sa ko ninyo. Mao na nga nahitabo ang pagsugod nga walang gimuundang hangtod karon 2024. Catholic Faith Defenders Cebu started 1938 dungan jud sa pag-ulbo sa unang ikaduhang gubat sa kalibutan. Mao na nakahila ko dungaling kay nadungog naman nga Catholic Faith Defenders Cebu chapter is erased from the list and it should not be ratified for continuation of the apostolate of the Catholic Faith Defenders. Kahila ko. Nga, nagtuon na mo ko mapapas na atong kapunungan. Nga, paghangan ako, munaday larawan sa mahal nga Jesus nga nagmando sa mga apostoles, go and preach the word of God, I abide with you. Kahilak sa ko kay parehan magniyong magkapadayon mo, ha? Catholic Faith Defenders Cebu. Ingon niya na, ako ka antos niagas yun nga di kapungan akong luha batos kalipay o unsang matanga basta usa ka pag ila nga kadto sa ka panalangin sa Ginoo nga pagkapadayon gyapon ta kay gisugdan naman ang mga lihok aron paunungon ko sa media, paunungon ko sa pagpanundo sa mga parishes na mga pare nagtigom ningon nga kana sisok ayaw nag-imbitaha sa inyong mga parokya kay heretical kana dito sa Davao, Cagayan, Mindanao o diri sa Tacloban doon na dito'y niabot nga notice sa Cura Paroko ayaw patudlo si Sok Fernandez din kay heretical na. So what is heretical? Heretical mo na usa ka tao nagatudlo og mga pagtulunan supak sa balang kasulatan. Supak sa gitudlo sa Church Father. Supak sa balang kasulatan. Nya kung gilandad na akong gipanudlo, wag yung kumasupak. I abide by all these things taught by the Church, the Dogma, and the Church Fathers, and also foremost ang balaang kasulatan. Tuman na to. Muna nga, wag ko kay bawag asas lang kay kitag heretical
Kay ningon mo ko sila nga nagatudlo nagsayop si kay wa na mutuo nga ang Diyos namatay literally. Ako, oh, that's right. Ako against that. Disagree with that because that is contrary to the scripture. The Bible states sa San Juan 12:34, nasayod kami sumalas balaod nga si Kristo walay kamatayon, dili mamatay. Sa Hebreos 7:24, si Kristo magpadayon nga di mamatay. Buhi kanunay kanyang pagkapare dili mamatay. Nya gipaybaw na ang iyang pagka-Diyos dili mamatay. Pero ang iyang pagkatao, second person of the Blessed Trinity as a divine person, dili mamatay kay Diyos mara. Pero ang iyang pagkatao matud pa San Pedro mo'y namatay. Si Kristo namatay siyang tawhanon nga kinaiya, pero buhi siya sa Espiritu. So, wa tay bahin nga makita nga nakasupak tas gitudlo sa simbahan o dugma simbahan. Hinoon kita na nalipod o nagatudlo kanunay niya na sa nawat sa balaang kasulatan. Muna nungaling nga wa kapugya akong mga luha sa kalipay ingon nato nga gi-recognize nita no less than Archbishop of Cebu, His Excellency Jose Serafia Palma. Salamat kayo Archbishop o padayon ng among fidelity as Catholic Faith Defenders, pagpanalipod, pagtuo o labaw sa imong gipay nalitok nga dili ta mag-compete but complete, dili ta magkompetensya sa usag-usa kundi maghingpitas matag-usa sa pangalagan o imong gihatagan ang Catholic Faith Defenders Cebu chapter sa continuing authority gikan nimo nga makahimo may pagtudlo subay sa gitudlo sa simbahan. Nungaling Brother Sok, ang ako na appeal naman yung ko ng Catholic Faith Defenders nga batanon pa kay ko ato, mga 1972, mga 18 years old ko ato. Akong na abutan dito sa Bible study diha sa San Jose, katuman si Presidente pa ato, si Kaumiran, Attorney Kaumiran, Brother Sok. Attorney Mel Kaumiran. Niya si, sunod ikaw to, murag na vice ka ato ni Mel Kaumiran. Then, ikay na bisi, pag human ato ni Kaumiran, ikanay na presidente. Dugay-dugay ka atong na presidente. Kay nakainumdum ko mag-abot ang tanang Catholic Faith Defenders sa tibuok Pilipinas o ganhan nato himuha diha San Jose, diha San Jose Min, usahay dito San Jose Basak. So, katong na suwat dito sa the Church of the Far East, brothers, kung sa mga nasuwat dito, wa makayto ko makaklaro ato. Usa ka ni ka libro nga gi-research usa ka writer magsusuwat niya philosophy practicing o nagasuwat siya og Christianity in Christianity in Asia. Yes, katapusang nga panid hibong ko kay napilman pag-report dito nga ang unang yung Catholic Faith Defenders nagsugod sa Sugbo nga gipanguluhan nila ni Raimundo Riuma, Attorney Berido, Martin Berido nga nakadawat kay silang award. Kunya gisabak o giamuman ni Father Renes Undoy Venerando Renes. Niya hangtod niya padayon sa mga rally, mga open forum, pagpanudlo sa mga parokya, ug hangtod niya abot karon 2024 Catholic Faith Defenders nga sugod yun dito sa tuig 1998. Ya na modesty aside, napilman ako nga dito nga nagdigo, nagpadayon sa Catholic Faith Defenders, nagpakaidlap sa mga pagtulunan, panalipod sa balaang pagtuo sa mga lalawigan sa Kabisayan, Mindanao, o gubang dapit sa Pilipinas. Muna nga, nakaingon ko, kinsa man nagtamana. Niya nga si Kingsley, niyang apelido na limtan ako, pangan mateto. Pero ang iyang otoridad, master good siya sa history. And really
teaching philosophy. So mo na nga ako nang saluduhan nga wa ta magdahom nga doon na di nag-record nato sa atong kaagi sa Catholic Faith Defender sa Tibok Pilipinas started 1938. Nagkan pa kayong wa matawo niya na panos gubat. Mo na dungaling nga atong gihimbay ang Dios tungod sa pagpadayon siyang panalangin ug paghiyanat. Katong ako man tong natanaw, Brother Sok, nga nasuwat dito nga Brother Socrates Fernandez, the legendary Catholic Faith Defenders, mao gito siya nasuwat atong libro ha, Brother Sok, no? Nya ayo akong pangutana katong unsa man tong tuiga nga napapal awards ka sa Catholic Faith Defenders. Nya ayo sabtani nga og sa tanan na minaw karon nga atong gipromote si Brother Sok. Ako lang ning ipangutana kay mayam sa ni mahibaw-an nato nga unsa gyud natali din na si history. Unsa tong tuiga, Brother Sok, nga nahimo kang papal awards? Panahon to ni iyang Holiness Cardinal Julio Rosales 1986. Wa ko magdahom nga tungod sa kong trabaho sa isip associate editor sa Lungsuranon niya kung pagsuroy sa mga barangay, kabukiran nga dunay mga kaigsunan nato nga magayo og katinawan sa pagtuo o banpang atong apostolado. Gingnan ko niya nga makadawat kag award dili ni ako ingon ang arsobispo ramen Cardinal Rosales gikan ni Santong Papa. Ako yun sa mga paghibaw nga naisok diri siya ay lang pangutana na kay daghan kay mga pinilan sa Santo Papa sa lain-lain nga mga archdiocese. Dawat to nako ang Pro Ecclesia et Pontifice. Pero karon pag-on yatong 2023 nagadawat sa kong award ng aling Saint Sylvester award niya po sa Santo Papa. Ya akong kumidyahan si Archbispo Palma nako, Your Excellency, ang tinamod nga Archbispo, sa man mo kung gisumbong dito sa Santo Papa siya. No, this is done by somewhat ways of the Pope nga maniid sa mga dapit sa Pilipinas kung kinsa katong naghalan sa atong kinabuhi para niya. Nakudi ko takos na Archbishop, pero ayaw pa yung dili takos kay nanaman dako kayong condoling certification niya pirmahan yun sa Papa Saint Sylvester. Mo dito, Brother Sok, nga usa ka Monsignor or Bispo nawag na ko nga nangutana sa imong number. Mao na tingli dito katong 2023 na imong nadawat, Brother Sok. Oh yes. Utana tagair ko sa number ni Brad Sok ug ni Adam Amper. Mao tun nanawag ko nimo kay numdum ti ka. Nanawag ko nimo nga unsay number ni Adam Amper. Kuan mao ra dito higayuna. So na-clarify na nako nga nadawat gyud nimo ang katong ngingon nila nga award yapon gikan sa Santo Papa. Gikan sa Santo Papa. Duha gyud ka awards nga panahon ni Cardinal Julio Rosales ligtong sa kayo wa to mo kinahanglag microphone dong alingkod mo wala to siya kay sipa kay tingog ba. Oo. Ya organizer gyud niya ingon siya nga ilang pangutana nga daw niabot ni kay doon na may mga pinilan ng Santo Papa sa mga obispo o ang iyang embahador sa Roma niya sa Cebu na sa Manila mo na nga mga record sa mga gibuhat diri madaan ang ato sa Santo Papa eksamino na pagayo kay usa man na ka bililhon nga pagtagad sa usa ka tawo sa iyang katungdanan isip Kristiyanos ug labaw tanan maninguha sad ang maong makadawat nga mupuyo sa pagtulunan nga gitudlo sa Ginoo siya mga sugo siya mga balaod ug usab sa atong pagkadili takos
sa pagdawat kanunay sa panalangin nga ihatag sa Santo Papa. That is one of the blessings that I received, ang Saint Sylvester Award. Brother Sok, mauni atong gisgutan kay haron makaibaw sa atong makaigsoon ng uban nga usahay mo critics sa imong pagkatao mana maatosan depensa sa dili lang sa tawanon dili sa nga espirituhanon nga wa gyud manudlo og heretics iriya mo na nga ingon din ha brother Sok nga katong naghisgot man ka nga God died literal ang uban may literally nga namatay gyud ang Dios kay ang gamito nila katumang hypostatic union, di ba, ang iyang pagka-Diyos o ang iyang pagkatao nagkatipon man. So sa ato pa pagkamatay sa tao ni kuyog ang ilang explanation nga napilog kamatay ang Dios kay kun gud kanang nag-union yun ang iyang lawas o ang iyang pagka-Diyos. Palihog ko na brother so kanang hypostatic union. Salamat kayo galing kay masana ka tagsaon og sagrado kayong pagpaybaw sa simbahan kanang hypostatic union nga sukad sa way sinugdan og katapusan. From eternity there was the Father, Yahweh, the Son, Yeshua or Jesus, and the Holy Spirit, individually each and every one, three divine persons, but only one nature they have. And that very nature is God. Usara ang ilang pagka-Diyos. Motuningon si Monsignor Cayetano Hilbolingo. So, sultihan ta kain may study of theology. Kanang amahan o anak ng Espiritu Santo, usara na ka Diyos. Usara ka Diyos o ang Diyos usa ka pagkamao kahimtang Espiritu way sinugdan o way katapusan. Do not forget that. That is biblical, that is dogmatic. That God is omnipotent being, spirit, and has no beginning and no end from eternity. Mo na nga usaran na ilang pagka-Diyos. Kung patyo na ni mong usa, patay ang duha. Mo na that is impossible to say that God died or Jesus died because that death of Christ affects also to the Father and the Holy Spirit. They also died. Mo na nga siya dili na mahimo kung patyo ng pagka-Diyos ni Kristo mapil pagkamatay ang Amahan o ang Espiritu Santo. Ang tinuray bratsok mo na nga kanang ingon lang God died literal. Ang tinuray nitabo na siya ng pagkatao dili siya ang pagka-Diyos kaya iyang pagka-Diyos ni Kristo way sinugdan o way katapusan. O giklaro na sa dogma nasa page 36 Fundamentals Catholic Dogma doon na imprimatur. What is eternal? God the Father is eternal. The Son, Jesus, is eternal. The Holy Spirit is eternal. What is eternal? They have no beginning and no end. They have no death. Wa sila'y kamatayon. Mao na eternal. Way sinugdan, way katapusan. The Father is eternal. The Son is eternal. The Holy Spirit is eternal. They are not three eternals. Dili nito ka eternidad. Usara. O kang ilang pagkausa ka pagka-Diyos, wa na'y sinugdan o way katapusan. Muna na nasuwat sa balang kasulatan nga ang Diyos bugtong nga dili mamatay. Ang Diyos Espiritu gamhanan nga nagmando sa kalibutan o siya dili mamatay. Nalas Biblia 1 Juan 1:17 1 Timoteo 6 1 Timoteo Kapitulo 1 versikulo 17 1 Timoteo Kapitulo 6 versikulo 18. The only one which cannot die is God. O na nga, ningon si Monsignor Cayetano Hilbolingo, basahan ang Biblia o basahon sa natin ng dogma. Yung dogma na agad na iklaro na God is spirit and spirit cannot die. Naku naman sa nas Biblia, Monsignor, nasa Juan 4:24, ang Diyos Espiritu. Kaalam do si ano, ang Espiritu sa Diyos dili mamatay. Yes, kung mamatay ng ingon nga si Kristo, second person namatay, siya gyud namatay ang Diyos, mamatay itong duha, nga mahanog anak.
That was the statement taken from his study of theology by Monsignor Cayetano Hilbolingo. So kanang imong gibuhat dili na heretical, written na sa dogma, nana sa Bible, nana sa church fathers. How dare to say nga you committed heretical? Nako, mo tanaw sa ko sa ilang mga dokumento, Monsignor, pero ingon siya, no, that is already a fact from the Bible. We must accept that as Catholic, that the Godhead of Christ did not die, only his human nature that died. Mora yung gitugo na ko. Mauna brother, so atong simple nga ma-analyze na kung si Kristo ang Diyos, mamatay pa ang Diyos, kay magpakamatay man gyud ka ang Diyos aron pagluwas na to, di na siya magpakatao, di ba brother? So kay dili man mahimong ilansang espiritu, dili sad mahimong mamatay ang espiritu, kay wa may lawas, kay ang kamatayon man gud the separation between the body and soul. So klaro kayo nga ang kamatayon nga nahimo nga may ambit og kamatayon si Kristo, katulay ang pagka-human nature. Mga giday na brother. So, ang sunod nga ilang gisgutan nga na ako magbasa diha sa ilang i-post sa Facebook, kinilaging ingon nga, si Kristo, balik mo dire sa amo, oy, kay si Kristo, dili man nagpahuway sa adlong Domingo, sabado man. Sa to pa si Kristo sa Badista. So, unsa may mga explanation ni brother, so nga ako yung nabasa nga diha sa Facebook nga isog magyud kay silang nagwali may tungana nga dili gyud sa Badista si Kristo, di gyud Katoliko si Kristo sa Badista gyud. Palihog ko na brother, sa isa ginagmay lang. Sa Lucas 4:16, dungaling, mo'y nabatasan ni Kristo nga kada Sabado musud siya sa sinaguga. Kana sinaguga kapilya pa sa mga Hudiyo kinuha ang Judaismo. Pero aming ditong sud sa sinaguga kay siya sa Badista o kay siya nagpahulay sa Sabado. In fact, ang cause of death of Christ, the accusation that he violated the sacredness of the law and prohibition of any work on Sabbath. Mo nang si Kristo tuluman kadagko kayong kaso na hitabo niya. Dahil babae nga cancer, sakit o cancer, adlaw Sabado gitambala niya. Giayo niya. Niya dito sa sinaguga sa mga Hudiyo, na usa ka taong gisudlag yawa, nagbulintong-bulintong, nagbuwang baba, nanyagit ng mga tao, gingid lang ng yawa. Ang Pangulong sa sinaguga, usaman ka Hudiyo, nabantay magsabado, suko kay siya, you should not do this day that kind of healing, driving out Satan. Why? Because this is Sabbath. Sani ka adlaw ng ipapulay, way buhaton. Nyari pas Biblia, nasa Exodus 21, 14-15, bisag unsay buhaton, magpasaan og pasananon, patya. Ug dunay gid tayo gipatay nga namunit og kahoy tungod sa kagutom, hikay niya gidakop siya o pagsaylo sa coral of wall of Jerusalem, gibato na buwak keng ni syagit din taon niyang asawa. Unsa naman ang taon ni balaura, oy, ka ang pagpatay mas dili sa kay si pagpamunit lang kahoy, pamunit og kahoy kay maglungag taon mi, gipatay man niyo kung bana. What kind of law is this? The law is given to help the poor. Why? Syagit na taong babae. Muna ningos Kristo, kininyong balaod, nana San Juan 17:19, gihimo ni, pero wayo sa ninyong nakatuman. Sa Nehemias 13:18, bisan ang inyong mga patriarka, mga tiguang ninyo, way nakatuman. Ezekiel 20:21, bisan ang inyong mga batan-on, way nakatuman. Si Kristo, yun, sa ngabil ni Kristo, na San Juan 17, ningon si Jesus nga, kamu nga mga nagbantay nining balaura, way nakatuman ninyo.
Mo sa mo na nga di magin matuman ningon ang balaod nga ubi ratio legis sisat lex sisat. Kung ang kahulugan sa balaod nihunong na pahunungon sa ng balaora. Mo na imagine nga the law is created by the lawmakers to help man, not to press down man. No tuningon tong babae, unsa man taon ning balaora oy, nga ang pagpatay dili sa ang pagpamunit lang kahoy monoy sa unsa man ni balaora mo nga out of reason mo nga ratio legis sisat lex sisat ang binisya na kung nagkahulugas balaod wa matuman hunungon ng balaora. Muna nga, si Kristo dili sa barista. Ingon si Kristo, wa mo mahibaw, karong adlaw, ayaw mo siya itong bakul nga 35 edad na ng mga tao. Niya yung ipatindog, ipalakaw. Sabaduman, siya mo mahibaw nga akong amahan. Karong adlaw, sabado nagbuhat. Ako sa nagbuhat. O sa si Yahweh, ingon, akong pahunungon ang ipapahulay nga sabado. Nana sa Oseas 2:16. Para sa nasa Ezekiel 2:25. Niyon ang Ginoo kung maghimo kay kog balaod tumano na ayaw idilatar, ayaw ilangan pagtuman ug ako ng balaod nga kung ako ning gihimo kinahanglan tumanon. Yan ingon mang Dios aman akong pahunungon ang iyang mga ipapahulay nga sabado. Nya ato nang padayon no na dahil Ginoo ningon inyo gingisupak nga akong balaod pahunungon na kaway nagatuman. Usa si Kristo dili sa barista. O sa adlaw nga Domingo, pagkabanhaw niya, sud sa 40 ka adlaw, nabanhaw siya kuyog sa mga apostoles. Ang mga apostoles magtigom sa kabalay kada Domingo. Tuwa po si Kristo, bisag trangkahan na, mulusot siya sa bumbong. Yan ingon ang mga apostoles, for Diyos, ani agyon ang atong Ginoo, napanhaw yun. Mananingon si Kristo nga, Shalom, kalinaw na kaninyo. Mo na nga, nahimo na nga, kanang Domingo, mo'y giilis sa Sabado. Tungod sa daang tugon na sa Leviticus 23:9, nagingon, ang unang adlaw, mo'y labing sulimni nga ipapahulay, sulimni nga katiguman, ugway buluhaton nga bugat nining adlaw. Ang adlaw nga gisgutan, unang adlaw. Nya sa pinadayag 1:10, kanang unang adlaw, Domingo, ningo San Juan, na diha ako sa Espiritu, nagasimba ako sa Ginoo sa the day of the Lord, adlaw sa Ginoo. Yan ang referensya ng day of the Lord, Sunday, because Saturday is not called day of the Lord. Only Sunday is called the day of the Lord. Basa ng Biblia, di kagabasa nga ang Sabado nga lang day of the Lord. Pero ang Domingo, the Lord's day. Days Domini sa Latin. Ya, Brother Sok, gaman oras, Brother Sok. Imo nang panapos nga mensahe, Brother Sok. Salamat ni atong batanon nga manager, si Father Phil Castordis Mar, nga nasa programa dahil nungaling nga nindot kayo, tinipsing sa mga pulong sa may balita. Naminaw ko, magkatandog kayo, ang kahulugan sa mga pulong sa Biblia, unsaw na to pagtubag ang hagit sa Ginoo sa pagalagad kaniya. Maraminaw sa programa ni Father Philmar Castrodis, kunya nga to sang duha ka engineers, si Dudong Lapi, si Julius Kaputulan, nga kanunay gyud nagalagad sa atong programa sad nga madungog sa mga katawhan. Salamat sa mga nagsunod na to dungaling, mga pagampo nila, mga pagampo sa nato, nga tagan sila panalangin, nga mga po nga ilang nadungog gikan dinhi, dili ato gikan sa pulong sa Dios. O gusto lang ta nga maambitan nga itong pagsugot, paghigugma sa Dios. Dili ka ng pagtuman sa kasugo nga wa na dawata sa Ginoo. Anas Kolosas 2:6 ayaw itugot nga dunay maghukom kanimo, may tungod sa andang ipapahulay, kaya kinilandong sumabot ang lawas iya ni Kristo. Salamat, dungaling, o sa itong mga kauban, niya
balik ta sa studio DYRF Radio Fuerza.